Di siya laki kay matod pa. Paano siya? Spirit. Ang imong tanaw na spirit tinamban pagkasulti, immaterial. Ha? Immaterial ba pasabot? Why lawas nun? Why material nga? Physically. Bahin diha sa Dios. Manang sa mga pag-reconcile nganong gitawag man ang Dios ug amahan nga nana po'y anak. Ato lang yung usayon niya. Una, ang Dios nipadayag diha sa katawhan sa Israel. Sa Old Testament atong taawon ang Dios nipadayag sa katawhan sa Israel. Kaya para sa mga Israelita, patriarchal man nga nasod. Para kanila ang Dios, protector, provider, amahan. Amahan ang Dios. Muna'y tan-aw sa mga Israelita sa Dios, amahan. Na ikaduha, ang unang mipadayag sa tulo diha sa economy of salvation o the history of salvation. Bot pasabot diha sa buhat sa Dios sa iyang pagtubo sa katawhan, diha sa kasaysayan, ang amahan mo'y unang mipadayag. Unang gitawag sa first person sa Holy Trinity. Nahimo siyang amahan, nagtupagsulti, doon na siya gender na masculine na, tungod kay para sa mga Israelita, dito biya ang unang revelation. Pero the fullness of revelation, diyan na sa New Testament sa Jesus. Israel ba ya? Para nila ang Diyos amahan. Manalipod, pagbalantay. Salmo 23:1, di ba? The Lord is my shepherd. Salmo 91, the Lord is my protector. Di ba? Munang, doon na gender ang Diyos. Nahimong ilang amahan. Pero ang mga Israelita, diha ras first person na tanaw ang amahan. Pero nila damha, kaya ngadto kay ang revelation sa Ginoo is gradual man nga proseso, di man biglaan. Nitug-an man si Jesus sa San Juan 8:42, I proceed from the Father. Nagagikan sa amahan. Muna, yun sa man ay pamalandong sa simbahan. No? Speculative, kaya basig kiniya medyo lamlaw ni para ko lang I presume nga ito na discuss last time, pero niya mo yung mga bago. Ang simbahan ingon sa speculative nga pamaagi. Ang amahan naguna-huna. Unya, ang unahuna nga migawas mao ang anak. Nakakuha mo? Ang amahan is the thinker, naguna-huna. Ang anak is the thinking, ang huna-huna. Ang huna-huna, migawas, gikan sa naguna-huna. Nakasunod ka, Jibril ba? Ha? Tanawa, the father is the thinker, the son is the thinking. Ang amahan naguna-huna, ang anak mao ang hunahuna nga migawas sa nagunahuna. Kasabot mo wa? Mo na itawag og speculative theology. Aron pagpahaon kasi Kristo miingon man nga ako nagagikan sa amahan. Nga pagsabot sa mga Hudiyo sa Kristo kay external raman nga kanang pagkagikan. Murabag ako unta amahan nga si Jibril may Kristo. Si Jibril gisugo na sa merkado pagpangulikta dito. Ningon si Jibril sa mga tao sa merkado, ako nagagikan ko Father Diyos. Ingon na ang pagsabot sa mga Hudiyo, ingon na po pagsabot sa mga saksi ni Jehovah. Pero tanawa, ug imong sundon ang mga pulong ni Kristo sa Ebanghelyo sa naman, ingon mag-isa gikan ko sa amahan. Sa to pa internal, in, from within, dili external. So, ang simbahan sa yung speculative nga pamalandong, ang amahan naguna-huna. O ang anak, mao ang una-una.
Mabay nas Biblia sa Salmo 2:7 mo na. Karong adlaw gipahimugso ko ikaw. So duha ka matang sa pagkahimugso ni Jesus. Unang pagkahimugso gitawag og ab eterno. Ab eterno gali from eternity in the bosom of the Father. Mato pa si Agustin, nagagikan sa way gigikanan. Eternity. Ikaduha na unang pagkahimugso ni Jesus. Ikaduha dito tiyan sa mahal nga Birhen. Now, ako naman na-explicar ng eternity. Explicar naman ako ang first generation, ang first pagkahimugso ni Jesus. Gikan sa amahan. Munang ang first person gitawag og amahan. Og ang ikaduha na persona gitawag og anak. Kaya gipahimugso man diha sa eternidad. Nabuti pasabot. Misteryo magini ang Holy Trinity di magina nimo matugkad, pero ang mystery mangod sa teolohiya gi simplify pag-define partly hidden partly revealed. Na, naingon ka partly hidden, ang Dios lagi makatugkad sa iyang kagalingon. Kay otherwise, kung matugkad ang iyang kagalingon, dili siya Dios. Partly revealed, tungod kay doon na may iyang ipadayag, doon na may iyang ipakita, o siya mismo nagpakita. Muna, kining Holy Trinity, gitawag ni siya revealed mystery of revealed truth. So kining revealed na padayag mo na gipamalandungan sa simbahan. Nga di ay diha sa Dios, doon ay tulo ka persona. Unang rason tungod kay nilang tulo ang attributes makaplagan man. For example, ang amahan inunta po nga nasayod sa tanan. Ang anak nasayod sa tanan. Na Espiritu Santo nasayod na sa tanan. Ningon ang simbahan, dili tulo ka Dios. Dunay tulo ka persona diha sa usa ka Dios. Kay naa sa amahan, naa pod sa anak, naa pod sa Espiritu Santo, kining gitawag nato attributes. Ang pagkanasayod sa tanan. Naman Biblia si Kristo nitugdaan man. Siya nasayod sa tanan. Ang Espiritu Santo pod nasayod bisag ang kinahiladman sa Dios. Ningon simbahan, dili tulo ka Dios, usa ka Dios. Now, ari ta balik ta, kay ingon ako sunahan, mo ni gitawag og speculative. Iputan-on niya mo ngano mang ang amahan mo diyan naguna. Yang una gitawag mo gyud amahan. Nangalag mo ditso mo ingon nga di sa Israel magud. Wa pa siya ang Israel pa diha naman siya. Ang Dios. Di ba? Mo na nga ang simbahan ni ingon niya. Pag-ingon sa Salmos 2:7 man tin, basahan ko ng Salmos 2:7 karong adlaw gihimugso dito, no? Nga ba? Naingon ang hari isang yapo ang giingon kanako sa Ginoo. Lima o? Katong giingon bito nga karong adlaw gihimugso ko ikaw. Atong tanaw. Giingon siya kanako, ikaw ang akong anak, ug karong adlaw ako amahan mo na. Isa na kapitulo Ito. 2 versikulo 7. Aw lagi. Sakto lagi. Oh. Karong adlaw gihimugso ko ikaw, di ba? Mo man giingon sa Salmo. Mo na gibasihan simbahan. Ito galon tan-awon. Mo na eskwela mo dogmatic theology. Mo na higher theology. Example ng higher theology. 2:7. Namatala ako sa sugo, si Yahweh nag-ingon kanako, ikaw mo ang akong anak. Gianak ko ikaw nining adlaw. No? Salmo 2 versikulo 7. Na kuan ko na siya sa kanang
saying ana sulat sa mga Hebrehanon na subli po na sulat sa mga Hebrehanon. Gani nasubli na sa Mateo 3:17. Diba? Katong gibunyagan si Jesus. Ikaw mao ang akong anak, gianak ko ng adlaw. So kanang pag-ingon na ikaw mao ang akong anak. Basaha ang Mateo 3:17. Katong gibunyagan sa suba sa Jordan. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Ang amahan nga misulti is another person. Ang anak nga gisultihan is another person. So there are two distinct persons in this case. First person nga mao ang amahan ug ang anak mao ang second person. Dimbo ta moingon nga ang misulti sa langit mao anak sa pagkapersona mao putong tuan tusbog siya tubig. No? So nining gayuna mo nang gitawag sa gamahan kay ninyo man siya nga karong adlaw kung ning gibalik-balik no? Kanang kang San Mateo nga gitintal sa yawa si Jesus sa yawa. Basahan ko na ng Mateo 4 no? Sugod tas 4 mga nang tekstuhan. Unya gidala si Jesus sa espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi. Unya gigutom ayaw ang yawa miduol kaniya ug miingon, kung anak ka sa Dios himuang pan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kung dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna. Jesus versikulo 7. Si Jesus mitubag, apa nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo. Diyos. Mura po sakto no. Pero bot no naon, tinuod nga si Kristo milap palaban og kasulatan. Tuod kay si Kristo mo'y katumanan sa kasulatan. Asa mo nabasa sa Biblia? Inumdum mo do ka disipulos Imaus sa San Lucas 24 nga gisaysaya ni Jesus ang duha ka mga tinun-an nga na-convincer lang nga si Jesus mao ang katumanan sa kasulatan. Nanas 24 versikulo tag sugod sa kining 19 mo din no. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo tibuok konteksto ang duha ka mga tinun-an ikas Imao padong sa Imaos ikas Jerusalem. Nakalimot sila nga ang mahitungod ni Kristo ang kasulatan tanan naghisgot kaniya. Siya mo'y katumanan sa kasulatan. So katong pangingon ni Jesus nga ang kasulatan nag-ingon ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Yan na nga kaso kinsam day gitintal, di ba si Jesus? Ang nagtintal ang yawa, klaro kaya na ngayon si Jesus ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios kay naa na nas kasulatan. So Jesus is the fulfillment of the kasulatan. Na nakuha ninyo ang tinur o tunada sa pangatarungan ni Kristo. So nining punto nga, ang matuta na po nga sa Kristo niya, kung na siya. Mga manggani nga, kung inyong basahon ang 2 Corinthians, gawa ko masayo. 5:16 nga 17. Kanawa ko no yung teksto sa Biblia. Busa sukad karon dili na kami maghukom kang bisan
Doon, dili lang kay tawhanon. Doon na may tungod ni Kristo, pero nagpasabot lamang sa usa ka Kristo. Nga mao si Jesus o kining maong pagpaila mao nga si Kristo Dios. Dam nas Tito 2:13. No? Tanawa ang Tito 2:13. Dili Tito Pagilero. Tito Samtang magpapuri ka sa pamilya. Bilang adlaw na atong ginauman, pwede padayon na pwede bayan na atong sa kapangan Diyos na nagalibuwa. all nga subject ni ini. Nga mo'y makapangangko na ning dakong Dios ug manuluwas. Mao man si Jesus. So kining mga teksto ha, lig-ulo ebidensya ni nga si Kristo matuod nga Dios ug tao nga matuod. No? Munang ang simbahan nagtudlo na kining duha iuban gini kadi man ni magbulag diha ni Jesus. So nilang tulo ka persona sa Santissima Trinidad. Espiritu Santo. Ad intra. So niya ad extra, literally from outside. Mao na iyang literal meaning ha. Niya ad intra from within. Sulod. Sa teolohiya, kini gihimon terminology. Buti pa sabot ad extra. Doon na gibuhat sa amahan, nga gibuhat pod sa anak o sa Espiritu Santo. Mao na gitawag og ad extra. Sama pananglit sa kaluwasan silang tulog yun. Ad extra diri na yung ad extra gibuhat po sa anak like creation. Mabutan ninyo si Jesus ang gibuhat sa amahan. Kung siya gibuhat sa amahan nga nakita sa anak, gibuhat po sa anak. So silang tulog sa creation. Silang tulog ad extra gibuhat sa amahan, gibuhat sa anak o Espiritu Santo ang creation. Now, ad intra, kung siya gibuhat sa usawa, gibuhat sa usa. Ad intra, sama pananglit. Ang amahan ang nagplano. Ang anak, mao'y midupa. Ang Espiritu Santo, mao ang ibalaan. Example na crucifixion. Ang anak ra ang gilansang. Dili ang amahan. Ibasil niya og si Maria, mabdos mo itong Jesus.
kinsa may gimabdos ni Maria? Ang tulo ka persona. Na? Ang second person lang may gimabdos. Pero nagpabiling na iusa diya kinaiyas pagka-Dios ang tulo. Pero dili ang Dios, ang pagka-Dios may gimabdos, kundi ang persona sa ikaduhang persona. Waman ningon ang kasulatan nga ang amahan gimabdos ni Maria. Siputan o niya mo ba nga kato si Jesus, Dios mo kato. Nga karon pagmabdos ni Maria, gimabdos po ng amahan o ang Espiritu Santo. Musog ni kuan sa mga Muslim. Oo. Mga kuan sa Muslim. So, murang gitawag o at intra. Ha? Kini mga butanga makaplagan na ninyo kung mas kailan na mo higher theology. Theology of the Holy Trinity o kining gitawag ito Christology. Ha? Munang putanon mo nga unsa man to brad. Pagmabdos ni Maria. Apil po ng amahanog Espiritu Santo, pero ingna ninyo. Kaniadtos kasaysayan simbahan na ba mga grupos mga irihis nga nanudlo ana. Nga apil po ang amahan gimabdos. Kunya paglansa po ni Jesus sa krus na apil po ang amahan ug kamatay. Kaya nga naman, ang pagsabot extreme ba nga terhete lagi nga usara. Pagkamatay sa anak namatay po ang amahan ug Espiritu Santo. Pero dili. Kaya naman, tungod aning at extra at unya may bawa na sa ilang gitawag na tuog divine mission. Sa ilang divine mission. Mo man ikatulong na stage kung study mo theology o dahil Holy Trinity. Kay ang primero ay ikaduha mao man ang relasyon sa mahanay sa anak sa Espiritu Santo. Atong tiwason. Naingon ako ganina ang amahan na higugma sa anak. Mutually ang anak na higugma sa amahan. Kung ang Espiritu Santo mao ang gugma sa mahanay sa anak. Now, take note. Kini sa Espiritu Santo duha ka terminology ang gigamit. Itawag og passive. Ikaduha gitawag og active. Now, ningoy kag passive, ang Espiritu Santo gugma. No, ang Espiritu Santo nahigugma. At the same time, ang Espiritu Santo gugma. Nihatag sa gugma o nahigugma. Ang iya dili siya generative o gihimugso. Ang iya inspiration. Sa may inspiration, inspirare sa Latin. Breathing. Ginhawa, mabutang gitawag espiritu kay gikan sa Hebrew ruach. Ginhawa sa amahan o sa anak. Ang amahan ni ginhawa. Ug migawas ang espiritu gikan sa amahan diha sa anak. Muna itawag filioque. Ang Espiritu Santo nagagikan sa amahan ug sa anak. Inspiration, breathing. Ang niginhawa ug ang ginhawa. Nakasabot mo ha? Oh, ang niginhawa ug ang ginhawa. So muna itawag sa inspiration. Gihuypan sa Espiritu Santo. Gihuypan ni Jesus, di ba? Ang mga tinunan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung sa inyong pagapasayloon din sa yuta, pagapasayloon sa langit. Kung di bisang kinsa nga inyong dili pasayloon sa langit. Oh, huypan. Ligawas ang ginhawa. Manang sa teolohiya, gitawag siya inspiration. Ang Holy Spirit. Ginhawa sa amahan o sa anak. Muna itawag o speculative. Muna ang tao gibuhat sa Dios, gihuypan ang duha ka lungag sa ilong. May ganit kasi kay duha ka lungag.
Una usa pa to kisi hubag. No? Gihuypan o nabuhi ang tao. Kaya nga naman ang espiritu, ang ruwah. Patag o kinabuhi. Muna diya sa Dios, naa ay katulong persona. Ang inspiration, ang breathing, ang Espiritu Santo. Itawag sa Espiritu Santo kay divine being man siya. Tingali sa sunod higayon, mag-isgutag pneumatology about sa Holy Spirit. Atulan ni ginam-anam, no? Manang timan-in ninyo ng passive o active. Ang amahan na higugma sa anak, Ako panaluban. ug ang Espiritu Santo na higugma sa anak ug sa amahan. Mao po, ang amahan na higugma sa anak ug sa Espiritu Santo. Passive tungod kay nahigugma siya sa anak ug sa amahan. Active tungod kay siya mo higugma sa amahan ug sa anak. Sabot mo? Manang ka ng gugma, gikan ka na sa Espiritu Santo. Ang gugma ti unay. Dawag kakit, true love, coming from the Holy Spirit. It is a gift of the Holy Spirit. Muna iti man. Muna yung passive, active. Muna di mo alkansi kay simplified nga theology sa Holy Trinity. Na sa divinity of Jesus. Ako talagang giratsada. Kini yung mga atong gihimo, kuan na ba kana bang tinamban nga pagkasulti. Pagtudlo, diligid ka ng scholastic. Kay scholastic pa, mo nang naa diha sa ano mo to itom ni malibog sana. Nigbasa ninyo na naa na din akong isulat. Labad yung ulo ng scholastic. English po yun. Oh. Sige lang kay nganingat tungat din. Balik na nagyapon tana. No? Mo nang diha sa Dios dunay tulo ka persona. Kanya ang persona nga tulo nga Amahan Anak Espiritu Santo mao modelo ug kinabuhi sa matag Kristiyano. Sila ang modelo nato. Kay tanawa bisan tuod og dili sila kapareha. Pero nakahimo sila sa paghigugma. Munay ang inyong timan-an niya dunay gitawag og distinction. Sa tulo. Sabi ni siya distinction different. Kalainan. The three distinction. Timan-an ang distinction. Kalainan. Kung persona ang hisgutan. Kaysa Dios, pagka Dios, wa may kalainan, usa raman sa pagka Dios. Pero doon ay distinction sa tulo. Mo na kining amahan, ay ang distinction is fatherhood. Sonship. Fatherhood. Ang pagkaamahan. Natural. Mao man ay kalainan. Ang pagkaamahan dili ang anak. So ang anak kung sa may iya, sonship. Pagkaanak. Mga mga paingon itong pagbunyag ni Jesus, panganod na ablin, tingog isuli, kini ang pinangga kong anak. Namingon mga bunagin wanis nga mao, mga wanis nga bunagin, katong nitingog o katong tawag ibunyagan, maora daw ko no. Hindi ko di na mao, nga naramuro, tagkukulukoy, siya rin niyo, ang pinangga kong anak, pag human, lugsong ko sa ubos, siya rin ibunyagan, hindi na mao. Kaya wa man sila ang Espiritu Santo, morning, inspiration. Sa may inspiration, ang gininhawa sa amahan o sa anak. Mo na speculative. Ako dili amahan, na persona, amahan first person. Circum meaning sisyo. Circumference ba? Buti pa sabot at wala na itinamban pagsaysay. Circumference na, di ba? Ang divinity na asto nga ang tulo ka persona naglibot kumbaga sa usalang ka divinity. So ang amahan na adiha, ang Espiritu Santo na adiha, ang anak na adiha.
sa intor sa tupang ang tulo diha sa usa ka pagka-Dios. Muna gitawag og circumenen sisyo. Circumferenciation mga sisyo ng tulo ka persona ba diha lamang sa usas kinaiyas pagka-Dios. Muna tinamban nga pagka-explain pero ang realidad kay mystery man na biyan kana na atong discuss. Muna itawag sa kiliya ana. So kasagaran nga teksto San Juan 8. Kung inyong basahon ang San Juan 8:42, Jesus comes from the Father. Niyo si Jesus, ako nagagikan sa Ama. Diba? 42 ninyo. Si Jesus mitubag kanila kung ang Dios mao pa ang inyong amahan. Igugmaon unta ninyo ako kay migula og mianhi man ako gikan sa Dios o gikan sa Ama. So si Kristo nagagikan sa amahan. Proceed from the Father. Muna sa atong mituo ako, di ba? Anong tinagas? Ningon nga, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios matuod, gianak usag kinaiya sa man, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Ama. Di ba? Nagibutang na consubstantial with the Father. Nagagikan sa Amahan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Kanang word gikan proceeds from the Father. Sa Latin pa na proceed. Means dunay terminus adpo o terminus ad kuy gigikanan o padulungan. Point of departure and point of arrival. Mo nay prosesyon ang anak gikan sa amahan. Kini ang amahan migula si Kristo. Diba San Juan 8:42. Mao tong speculative ingon simbahan ang amahan nagunahuna, ang anak mao ang unahuna. Ang unahuna nagagikan sa nagunahuna. Pero ang unahuna lahi sa nagunahuna. Pero gikan na sa usa ka substance. Na San Juan 8:42. Pero makaagi mo mga saksi ni Juba, mga kanang mga Iglesia ni Cristo, kay kang Arios naman na ilang argumento nga gigamit na si Kristo gibuhat na sa amahan kay panganay man kunong anak sa tanang mga binuhat. Nya ang pagka-Dios ni Kristo nagagikan ra sa amahan. Mo nang inferior siya sa amahan. Lahi man ang pangnahuna ni Arios kay biological man, ang sa simbahan kay relational man. Mo nang ang Arios biological, nga ang sa Biblia di ba na biological, relational, mystical. Mo nang ikoreksyonan siya nga si Kristo daw binuhat ra ni sa amahan. O siya kahibaw nga consubstantial with the Father. Na mo ipangutana, follow up o komentaryo bagha. Kuan Padre, atong balik sa Jehovah Witnesses. Usaw man nato pag reconcile. I-mention man nila nga the Father is the Almighty and Jesus is the Mighty. The mighty. Pero sa Biblia naaman
Tito. Ang itong pangutangan gikan sa iyang gituto. Pakli palihog ang Isaias 9:6. Ano pinadayag 1:8. Tagna si Jesus. Nya ato taon ang Tito 2:13 sa Griego nga version ha. anak lalaki ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag Dios nga gamhanan walay katapusang amahan prinsipe sa pakigdait. Naibutang niya Dios nga gamhanan lang, no? Okay. Yang ipangita nila labing gamhanan Almighty. Na kung inyong tan-awon ang Tito 2:13 sa Griego atong basahon din sa Tito 2:13. Ninyo din nga Prosidisuminoy tin Makarion. Makarion nili. Kanabang tawag to himaya. Makarion. Ilpida kay Lution. Almighty God. Liga. Diba? So, sa Latin, Ihubad as Latin, expectantes beatam spem. Nagpaabot kita sa balaan nga paglaom. It adventum gloriae og ang nagpaabot sa himaya. Manye Dei. Namay lang yung words in English, Latin, manye. Oh, manye giligi kanas magnus. Manyus. Sama ng manyus Dei. Oh. Dakong Diyos o binisaya. O hubaro na sa English, Almighty. Oh, dakong Dios. Yan yung Diyoba, sa kanya Diyoba, gamay nga Dios daw. Naaman na dakong Dios. Kanang dakong Dios, klaro kayo na, no? O niya, pinadayag 1:8, basahan ninyo. Kanina, klaro mo ito kanina, pinadayag 1:8, di ba? Ako ang Alpha ug ang Omega, ang ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon kaniadto. Di ba sa basa? Kamuanhi. Moray nakasulat? Oo nga te. Iris na ito, no? Ato subayon. Uno. Pinadayag 1:8. Sige daw. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios sa labing gamhanan, ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Dahil kita inyo diyan, no? Ako mao ang Alpha ug Omega, nagaingon ang Ginoong Dios nga mao ang sa karon ug ang kadiadto ug ang sa maabot ang magagahom sa tanan. Usa man ang magagahom sa tanan, the Almighty. Naginsa man ning Alpha ug Omega si Jesus biya na. Nagyunsa man na pagbasa nga naa man ang Biblia di. No? So depende na mo nagiingon niya atong tan-awon ang mga tekstos Biblia. Mo gitawag og textual criticism. Apply ang textual criticism o katong gitawag na to philological criticism. Textual criticism, tan-awon na to ang mga teksto base sa mga nagkanalain nga mga manuscripts. Naa man na manuscripts, lain man na. 2:13 naa man na dinhi. Oh. Klaro man kani oh. Daghan kay mga manuskripto, Ambrosian, daghan kayo na dili oh. Kini magod nga Biblia.
kini mao ni gitawag og aparatus kritikos. Na indikasyon din kaning na nakasulat din makaplaga na kung unsa na nga klase sa manuscript gikuha. Unya naa may listahan sa manuscripts. Kani listahan man is manuscripts may bawa na kung kaunos og unsang tuiga na nga mga manuscripts. Nya karaan man gayo. Sa Tuparia Labul. Morning. Gitawag og aparatus kritikos. Manang tuong ilang Biblia. Kumpleto ba na yung mga gamit? Kini mao man ang dida ko ibuwag kay ngano makinaunsa ang translasyon mo uli man kuno rin. Kay mao man imutug ana to kadi man mabita mahibong mo sa uban sa San Juan 1:18 si Kristo wa pagi nakakita sa Dios ang bugtong anak ang ubang hubad bugtong anak nga Dios ang ubang hubad bugtong anak sa Dios nganong nga man na nganong sama nangalang textual criticism nanlain man nga manuscript ang gibasihan nya kanang bugtong anak nga Dios kay mas karaan pa man na sa bugtong anak sa Dios mo nang giritin ang bugtong anak nga Dios tungod sa aparatus kritikos mo man imutug-an kung kini nga manuscript kanus ambe unsa man ang imong manuscript gibasihan bugtong anak sa Dios uy niadto pa man tuig 4th century kaning ako kay 2nd century pa man ang bugtong anak nga Dios base sa aparatus kritikos sa to pa mas karaan ni siya mo nang ingon ana ang pagtuon mo nang mo na ingon ni de Villanueva Agustinian nga obispo isa nga the more you study the Bible the more you become Catholic kaya nga naman ayang gipasabot kadto magyung critical nga study sa balaang kasulatan kay mao toy maghatod sa mga translation gikas original mo nang Biblia ang lain ang bersyon nato tan-awon kay ngano sa pagkatinuod lang dunay panultihon sa Italian traduri tradire traduri tradire in English pa na ilubad lang to translate is to be free dunay pagluib ang hitabo diha sa translation sama panalit ka nag-ingon nga ang mukaon sa akong unod tan-awon gyud sa original nyo gigamit ay anak kay mastikari usak masticate pero kasi Binisaya lain magay paminawon ko ang usap-usap sa akong unod Barbarians. mura tag barbari kana mo na dunay gitawag og accommodating translation mga bitaw mo na ngayon man ano ayaw isira ang iyong hunahuna mo nang daghatay daghang version o translations Biblia kay ngano man ang pulos Ginoo gihubad sa nalaing mga pinulungan nya kini atong Biblia gikuha sa English ang uban gikuha nay Biblia Binisaya nga gihubad gikan sa Latin ug Griego katur gyud ka Monsignor Yap nasa ko ang kwarto bugol gyud na kay wa na ron kapila ra nagikawat ako gyud giapas dito katubang brown ako nga anak kadako brown Monsignor Yap na daghang age no manang kamo mga young people of God yes gawas I know nga nag-antos mo na yung terminology nga I presume nga this is first time nga nadungog ninyo ni pero silang don't lose your courage no your desire to learn more padayon lang kay ngadto open up lagi na nabaguhan ang natural lagi na si don't give up okay kaning ato nga study dinhi ito ni gi-combine na scholastic na ay kinamban etc aron di ko malibang kaya dya uroy makaagi mo mga kanang mga scholar nga mga non-Catholics nga ang sagarar ba sa ibig fix proofing ra kaya mabasa sa bit mora di ra tama pero pag ngadto na sa laing mga disiplina sa pagtuos Biblia wa na mahunong anong uban ni agi na laglalis kaya aron mawa ba
Critical gali, di na critical gali so ginhawa. Ha? Critical study of Secret Scriptures gali. Scientific ba tanan nga mga katong mga pamaagi, sistema, methods ato gitong kumahimo na doon tay posibilidad nga atong masayran nasabtan matun-an ato ginahimo. Pagbut sa panahon magamit mo na atong evangelization. Kaya ang mga tao lahi ba ang English kay hibalo. Oh, man maingon po ni ato yung sayran tanan pero taman sa ato mahimo ug makaya. Mintras naa pa pitugo ato ang kahinos na. Karon naman katawag ko sa akong mga gigante o palay COVID. Sa pada giningaw na ko sa atong Bible study. Kaya nga naman mag Bible study ko akong style kuha lang inato ba ingon ani. Kay imo gong dad-on style sa classroom. Murag nabuyong na taan ang classroom style. Gikan pag elementary hanto ka na hungay eskwela galingkod classroom laay kay tanan ba kana bitong nindot ning klase nga kana mo tang hisutis go tra bitaw kana bang ordinary natural conversation lang wa bay gap sa maestro ug estudyante. Oh, mo na style sa panudlo ni Jesus. Nga kana bitong dunay transparency ya estudyante makita ang imong punto na ikaw po makakita sa ilang punto mo na nindot sa panudlo o magtuon dili kay kita nga classroom ta pirmi mo nang usay pagulbaan na nung ta mo nang uban mawa na di na nung cancer di nakatubag di mawa na spasing labi nag ma-recall na to mga terroristic mga sadistic nga mga professor ug maestro pangasab-an tag masayop ta di ba kaabot mi ana tamo mga bata mong tubo wala na mo naadto kami labayon mig chok kani mga bata no na naman